Yo, what's up mga lods? Magsamok-samok na po ko sa inyong atubangan. Dito, na ako i-share nyo mga lods dito sa Antique mga lods, no? So, ari ka magpuyo, or ari na juga magpuyo hanto sa imong ikamatay. So, kailangan juga magpatigbong diri mga lods kay para po bawo sa paraasan ning tigbong. So, ang tigbong mga lods mo na kuan katong tawgon bitaw sa albularyo masiguro na. Anong tawgon niya mga dili makita nato sama sa atong mga forever. Ay! Wag yan nato makita to forever. So yan tawgon. Di bitaw sama ng tawgon niya sama ng kuan mga engkanto. So mga engkanto agta nana siguro yang tawgon. Mo na patigbong. So karon para makita niyo kung saan ang tigbong kay sure ko ignorante kay mo ani pinaparihat ha. So ako ipakita niyo kung saan ang tigbong. So ang tigbong mga lods mao na to sigbalik katong tawgon niyang espiritu nga espiritu basta kay mga butang nga di na to makita sama sa inyong uyab nga wapan nyo makita hantod karon naunsa ko taon ta. So happy new year atong tanan. So ato ipakita nyo kung saan ang tigbong. So mao ni siya mga lods. So mao ni siya ang albularyo siguro babaylan. So alam mo yung kayo pangutanon mga lods base matigbasan butang kay gunit ra bag sundang. So ato ipakita mga lods. Mao ni siya mga lods. Mao ni siya tigbong. So mao na siya mga lods. So mao na siya maghapak-hapak sa katong murag plato ito. Hapak-hapako niya mukalit lag kirig. So kani ay mo gabalaka ni kay di ni siya tigbong, tigbak na siya. So karon ganiya mga lods. So wala ako na video kay nakalimot kong mag-vlog man dayme. So ang baboy gipatuyok-tuyok dira dira gipatuyok anang kawayan kung di mo buta makita masiguro niyo na nang kawayan na diha. To ana. So mao na siya ganiya gaduk-duk siya niya kalit lag kirig nga amang bitaw isang nyas nga ipatuyok lagi ko ng baboy anang ano mao na ng baboy karon gilapa na. So ang uban to pa do gihinluan pa malamang nari mula pagbaboy din luan. So mao na siya. So at update lang unya kung inigtawag yung balik sa mga paano ka ng mga engkanto. So may engkanto siguro na yung tawgon siyempre di mo na ito makita sa. So engkanto dyan na di ba sama sa pwede po tawgon niya yung forever pwede po tawgon niya atong forever no kay siyempre wapa na ito nakita ito forever. So tawgon dyan na niya Barbie. So, si kanya si kay Joshua kay asawa. So nitabang si kay Joshua kay siyempre ulaw ya mo na mukaon tanya di ta mo tabag trabaho di ba na so tabang so pasensya naman sa akong kambal akong kambal taas kay sungay. So atong duolo ng pan. So maano siya. So maano siya. Ano siya katong duk-duk bitaw. So palayo tagamay kasi sumbag mga tigbasan. So ano siya karon. So naghinlo-hinlo na sila diha kay siyempre giiha maggalapa god na unsa hinluan jud na kamo magiiha mo di din yung hinluan. So na sila diha. Di ta padol basig suguon ta. Are ta layo. Di ta padol kay kamo tips no para din mo masuguan no. Kung na magtrabaho dira ay mo paduol palayo mo nang sa taon mo. Ano siya. So ang gitigbong nakita mo siguro to yung nakablo dili na maong baeng kalingkod to nakablo usa dito kato. So mo na siya gitigbong. So kani ay mo kabalakay gitigbak na di na siya tigbong. Kasi so ano siya. Kainit mi dire kay siyempre. Kainit mi kay mangaon mi kay kani ko ng tigbong basta mo apil ka mo atin ka sa tigbong dapat mo kaon juga di ka pwede mo kaon di ka mo ingog pwede mo ingog nga busog ko nga di pwede mo kaon kuno ka. So ako kay siyempre kaon ra may wa na ako bisan pag di ko nila pakanon mo kaon jud ko kay sus kaon ra tayo wa na ako guys unsa na gud taon ta. So mao na sila dire. So update lang tamo kung magtawag na siya sa mga espiritu nga kanang mga tao nga di na to makita kon. So tawgon niya ha Gatriser na
Mo adto koy. Ha? Adto. So bitaw update lang ako niya kay naga-tracer magud may tabang og ani ba so balik na ko niya dire. Di kuya rin mo continue atong bagting ani si kuya rin. So bye na mga lods kay manganip ako manginabuhi sa kog ako na iyo. So gasugod na sila adto so bye na mubalik ro siguro kog kaon ni reon niya pastilan ko na Ay. A few moments later. Binangon. Kadam ko kag binangon. Kurintas to. Kurintas ka. Kurintas kung bulan. Ligo. Oh, ikaw dong. Dari boss mo ka maglinis pero Oh, dali. Ligo. Ah, dali rin. Hindi ka mas. mayo ko. Parang mo pa. Ali ba ito lumsan. Diyan kay namin. So karon ni balik nang yawan-on kayo na. Dito man namig bulhot mga lods. So karon mga lods. So wa ko nakaabot ko sa bagting pero wa man ko ka video ay syempre di ba. Si Kuya Joshua ray ka video. Unsa? So ay mugwa na kay. So karon gihiwa-hiwa na nila ang kanang karne no. So dugay kay magukad gutom na ko. Santa eh. So na sila. So gihiwa-hiwa na nila no. Kung nakita niyo gani ay manay para tawag og mga kanang hindi makita na to no. So gihiwa-hiwa. Mo ni siyang gitigbong. Kung sa'y pilig gitigbong niya. Ha? Para asa din ang tigbong niya? Nasundon din. Ha? Nasundon. Oh, mo na sundon diri kung ano yung mo puyo. Mo na kung ari juga mo puyo or ari kag anak kanya. Ari na mo na muyo. Mo ni lang patakaran diri magpatigbong. So mo ni silbi batas balaod nila diri ba. So mo ni. Kung sa mga nagkailag tigbong diha sa mga taga-antike dira no. Kaila jud mo ani kay siyempre gitigbong nasad mo. Sure kung gitigbong sad mo. Mana. So huwat-huwat tataw na ni kay basig mangaon ha. Makaon jud ta. Gutom kayo na unsa nagudtaon ta. So ha? Need makuno mukaon basta mo atin o ginani. So bisan pag di tapakan on mukaon jud ko kay. Sus, wayay ang plato, andama. Gahini ko akong plato ha. Dali. Awas na. So mukaon ta kay. Kamo guys. Mga parikoy diha no. Kaon jud mo balag broken mo kaon mo kay. Sus, kana pagka broken yung mga pasmo mo wa labot ang broken. Bitaw samtang buhi pa ta kaon jud bisag unsay ipakaon so dahil lahi po na yung una. Bitaw kaon mo sa taman kutob sa inyo orang sa imba ba kung mahimo kaon magbato para tambok pud mo kanagsa ba. So tagi pangligo ng mga bata. So kani mo ani siya gitigbong katuyang duha ka anak gitigbong. Basta diri kay puy ako wa mo ko dili man ko diri nagpuyo sa antike ha. Maoy nagtigbong diri nagtigbong. Ha? Mo ay nagtigbong? Ikaw bitay gitigbong. Ako'y nagtigbong. Oo, siya ay nagtigbong dai. So ako di mo nung di mo ko tigbongon kay mura mo kog nagtigbak. Patakar ang tagyawit. Ito nunid na ko tigbongon kay dili man ko diri nagdako niya. Turista man ko di ba? Ni bakasyon ra man ko diri. Di ba? So nunid na ko tigbongon kay di man pugwari mo puyo, ni bakasyon ra man taon ko diri. So kanang nagdugay ka diri niya. Taga diri mo kaliwat niya. Taga diri na jud ka mo puyo. Mo nang magpatigbong juga pero kung ganahan ka magpatigbong bisan pag di ka taga diri pwede man siguro na pwede man siguro basin.
Dito awag isud na sa sako asa na po na ibutang. So basig adto na sa mua ibutang. Isud nag sako so ang sudan gihukad na so dali duol ta sudan kay gihukad na ta. Ha? Pwede na ni kanon? Pwede na natin. Ay! Gutom na ba ko? Ay, hukaratan natin kay doon dyan na inyo lang hukarantanan. Sibog ba na gamay sa? Sibog sa ganun. Sibog, huka na. Saot ate. Ha? Saot ako. Hindi, saot ta. Bahala kag di ka pa saot kay mo saot ko. Be. Be, gilumsan ka be? Ha? Gilumsan ka? Ha? Gilumsan ka? Tugnaw? Oh? Tugnaw ano to? Hoy, i-attend mo tigbong ano nangaon mo dia? Ha? Dili sa ka? Leave me alone. Oh, di ba? Kaon ta kay. Salamit din ni. Mo attend og tigbong na kay pre kaon di ka sugtag di kaon, oh, di ba? Kay sa mua mo. Hoy, masuko kung di ko mo kaon, pero nay masuko di ko manghugas. Dami kayo. Kasi kay just wag yung asawa gadit-dit. Ay, gadit-dit. Ay, galigo ni bibi dah. Ini ay. First kayong baboy ba diri gilapa diri pud giluto di ba? So, mga untay nyo mga katigbong. Teh, ginungit tanin mo te ang kutsara? Oh. Lamig yan yung tinigbungan guys. May tatagad lang na magtigbong sa mo ano kay para makakaon ta ba? Di ba? Tigbong. Mga kalon. So sila kay Diyos wali na nato agdahon kay agdahon na to na mukaon so na. Mandi jud ta magagda ng mga tao nga mangaon pero kanang bana-bana ni mga di na siya mukaon so agdahan. Mga na managdi ko kay busog. Oh. Pero kanang tao nga mukaon ni agdaay nagagdaha. Kas kay bugas so panahon na mahal kay bugas na. Magda kag kaon. Di ba? Salbahes kay no. Kaon ta kay. Bahala mo kung siya ikasulti nyo na basta mukaon ko kay gutom. Di ba? Okay, makarit ikaw. Nakapag banjiha kay. I like it. Nagulit ko kami, nagulit ko sana, di na ko kahukad, itig po nyo. Ang gapa ha. Ito na ko ninyo. So, ano, hinukad, so pinangga dyan tapos na mo atin tagtigbong. Ay, so, kamo diya, pasi ganahan mo patigbong niya, i-invite ko. Para, sure dyan kung makakaon dyan ko ba, kay bawal mo kung uli o di kakaon. O, di ba? So, basta mo atin, magtigbong. Sure dyan kung di mo mapas mo. Kasi siyempre na may di makasugtan mo ulit way kaon. Basin ganig padadaan pag bring house. Di ba? So, ug nay magtigbong sa inyo, atin mo noon sa di mo malugi ug mo atin mo tigbong-tigbong na. Ay banaan. Pagkalami jud ni mo atin og tigbong ga. Di ka mapas mo. Hoy, kabanha pa ni mo. Chat ana anak ni kay Joshua akong pag akong kinugos. Tigbong. Di na ko eh. Busog na ako. Kuan ka? May luto. Kuan Ka. Kana mo ni kanahan ako nimo di kuan ko so. Asawahan ninyo kay butan kayo. Ajay, tagaan pa jud ko royal oh. Thank you. Ay, di mo din naparahan ko. Thank you. Ha? Huh? Wah. Wah. Bahala kay so mo inom ta. Royal. Dami kaya. Kinoko na to kay sayang. Ha. Asa ba kay napa? Kuya na. Thank you. Thank you, tay.
Ay ko pa. Para-paraan, yan ka na naman. Yang mga tinginan mo na yan, alam ko yan. Shout out ni Kuya Gaga. It's a prank. It's a prank talaga ni. Sa kanya. Wala, unsa may nasi mong nga gwapa maka sa kamera pero sa personal ay dagan. Mami agad mo ah. Okay na. Gusto na ko. Salamat sa inyong pagtanaw mga parikoy. I love you tanan. So patigbong na mo.